Unsay nganin buwak ka? Anang kuan man ako siya, December mamuwak ba? Disember umuwak. Oh, Sa tuba Disember na siya. oh, December. Agkan eh. Manjana. Mga bago man tanom nimo. Oh. Kani kay mura man na jud kanang kuan, aluro. Mm. Di ba? Mm. Kuha tayo mo pangadyo ani. Isa na imana. Ay, masanong nimo sa imong asawa? Ha? Masanong nimo sa imong asawa? Isugo lagi ko. Kari po dun sa mga nariya. Manjana gyapon. Kumandyan na gyapon na siya. Ne, mga kain ka nakaklase. Ano ba? 30? Oh, Gawa na mo po, gani lubi-lubi. wala siya ka ng lagpad sa dugnahon. Anahaw. Tao na how. Kani manjana pod. Nili, lahi na siya. Sa man? Bukay pa na na, oy. Di mahakang naman po na. Niya ako pang dawa. Ano ba? Ipanghatag ko na nimo. Una isa ha. Kare? Yung mga ano ay makamimot ka na. Ah, na di ay oy. Kare nindot mo pod rio. Kare pod. San Francisco. Kana? Oh. Di na mo dako. Nene. Gamatoy ra. Hmm. Padagan pug imong bigabida ay. Dapoy sa man biabas. San Francisco po na. Basta mo sis gyapon. Wala manjana. Lalahin. Tali like klase nga manjana ni. Kani manjana pod. Ibo ka. Kari manjana gyapon re. Oh. Kani. Ibo sa pangan ama. Di may kalipay nimo no. Oh, ang dili mo lang po. Nanom na makajugag daghan. Daghan makajugag tinanom. Balik dyan nimo ni. Nang panis. Aw na may namayad kay daghan, may namayad juga ron. Dapoy hanging oh. Kilig sa wano nga pananom pud diha kay dali gatong bahay na may way buwak. Ay, naman. Dai indot nga manjana pud si Jack re ah. Oh. Kani. Pura dyan ni natag. Wala ko na malim. Malit mahal sa inyo. Mahal bitaw. Majo kay daghan mo kag kanang kuan, daghan mo kag kanini ang compost. Kani manjana gyud ni Jack. Oh, lahi ng klase. Daghan na klase ng manjana. Hindi na ako nagaan. Nasa kansa. Unsa ko pa man ay kuan saha unsa nanay saha mga riko, mga adyo ko. Kani bod unsa man eh? Dako man eh. Bukay na. Ha? Kanang bukay bitaw nga mo kuan. Buke? Oh. Uba. Flower bukay. Tigana na oy, gari mga bagong tanom dyan nimo. Oh. Unsa man eh? Ba, Paano na abot yung mga anak? unsa mo rin siya? Sino mo klase re? Mga bago dyan tanom, wa pa mo nabuhi. Ay, mahalon. Haman. Oh. Ahong nilahi. Mo ba karim ratohong lumayaho? Ano to? Okay ni mga bartoho, nay di ka dyan ni mahalon. Hindi na. Nakumon na na siya. Oh. Wa pa mong kuyaho ani, kani unsa man eh? Mainit man na siya. Abot na yung pangalan na, oy. Nirot bitaw po na siya. Gahana nagbuwak nimo oy. Mura mag namalit na siguro ka ani. Wala lagi. Ha? Sa may pangison anak nga wala. Karipod. Manay daghan arian nakita na ko ani sa amo nangamatay kay lamang uban. Kani mga bagong tanom. Mga na, basta na luya. Mo, kuha naman na mo niya. Kani pajaw man ino. Mo isa na siya, basta siya na. Ano siya? Nindot, nilimuda ko. Sa mana? Kani, busang muskaang. Mudako jud na siya. Oh, muda ko yun. Namay nga ni. Nay, duha man ni sa kana. Haman. Basta. Kumpos ni imutang. Unsa ka dagko? Dako. Bulas lang mo na ang dahon. Mo ba? O, ano, Dapo, ako ma'am. nilipan ni mo. Ha? Kana.
Pumang ko mo uli. Na balik ko lamang ka na mo uli ko largo. Oh. Balik ko sa bahay kay wa to buwak sa bahay. Maraming no. Haman. Mo na jay mahalon kani ah. Bay tanaw tag mahalon. Mahal na. Kani. Sumingan na ni. Bon, mahal na. Nangayo na lang nila. Mahalon ni siya. Kana. Kani po. Bitaw dito dito dahon. Oh. Kani po mahalon pa din sa gabi-gabi. Dugay po ni mo na ha kay ron makapalit ko. Palit lamang ko. Wala na sa dahon. Bitaw. Kung ano, tayo dito nga simple ra mga itong aho. Karipod. I encourage to all students here at Concepcion National High School to answer the Kani mga mahalon dai ni. because education is the most Oy, apela mo diri kay nag-video mi sa mga buwak ni Ja. Bitaw nga naman agmahalon, mamahal duplikara. Mga mahalon ko ni. Kanay pinapalit ka CHS 99.9 LRT FM Radio Edukasyon. Agkare kare ah. Kani Wala mo na mahal. Ang 300 300. ni si Ja. This includes Kani pod kani. Mo na wala. Naman ni sila na. intelligence, Aw kanang duplikara na siya. Nung sana. Naghahanap ka duplikara nimo dai oy. CNHS 99.9 LRT-FM. Kare mahal pod dai. Edukasyon, helping you grow. Eskwela Sus. Taboy. Hey man. Uy mga mahalon po ni si Ja. Nindot bitaw. Dagan pa manggagmay diri di ay oh. Paano na mga duplikara na siya? Ah, duplikara gamay pa. Bago pang tanom. Kamatay pa ka diri usa oh. Pwede pag pangadyoon. Ala, ano yung mga hatag ron? Awan ay panghatag ron. Mga hatag ron. Japon, oy. Barter. Apalito na lamang. Jis. Kaya may nindot big. Oo, lahi mangunin siya. Manang sana ka makasana. Pinalit ani mo gapon. Wa. O binukad ani mo gapon. Oh, tanawa di ba kay ikaw dir mingon ka nga wa na pangadyo ron. Jag ija hinatag ra ko na tanan. Yato raman. Ha? Karon wa na may mga hatag. Kinawatay na gani dito sa amo ah. Ah, grabe po nang kinawatay. Oy, Kinawatay na. Kinawakay niya niya. Naman. kinawatay nagbuwak. Unsan man tao ng mga tao Kinawatay oy. na kay ibalik diyan mo kuno utro. Hala, padaghanay mong duplikara beng. Papalitan man sa kuha ng duplikara kanang di lang mga jumahalon. Mahal na duplikara. Kugda nang kaang lagi. Kung wa pay kaang, Minus-minus. ha, minus-minus pa. Ya, Samsung, Korean yung